Sayo nga may bisita sa Roman Catholic Cemetery sa Padre Selga Street, Barangay 8-A, Davao City, ang taga-Tibungko nga si Ambo Naire aron hinluan ang gilubngan sa ilang mga minatay. Naandan na kada tuig nila Ambo nga sayo manghinlo sa sementeryo, lubnganan sa ugangan sa iyang ian ang iyang gipahinluan niining higayuna. Sa'yo lang kay para pagabot sa uwan or so, dagkot na lang. Hindi naman, mag-limpyo pa ka sa uwan o sa to. Nagka naman tao, may na pagabot na mag-limpyo na dagkot na lang. Mikuha og mahinluay sila Ambo. Sumala ni Peter Alvarado nga taga Sasa, Davao City nga usa sa mga gihire nila Ambo, kumpanya gyud sila nga nagadalit og mga serbisyo sa pagpanghinlo. Magtulo ka tuig na sa serbisyo si Alvarado. Deep cleaning o sir, tanan sir, pa shampoo, deep cleaning, general cleaning, post cleaning po. Sa rate sa deep cleaning sir is mag-start sa 1,500 first 20 square meter, tapos ang succeeding is 80 per square meter. Tapos sa general po is 999, tapos ang succeeding, ang first 20 square meter, ang succeeding is 50 per square meter na po. Higayon sab alang kang John Lloyd ang kalagkalag aron makapangwarta. Tigpintura siya og pangalan sa lapida sa mga minatay. Tulo ka tuig na niya kining ginahimo. Mato ni John Lloyd, mingaw pa ang iyang pangita kay wala pa man kaayoy mibisita sa sementeryo. Tulo. So pila po daw ginahatag sa Kalibo. Bilang ko. Mingaw pa sab ang palit sa mga bulak ug kandila gawas sa Roman Catholic Cemetery. Pila ka adlaw una ang kalagkalag. Sumala sa mga negosyante, sagad mudagsang ang mga tawo sa kaadlaw una ang mismong kalagkalag. Busa na hinaot si Alicia nga unta mahurot og kahalin ang iyang mga gibaligyang bulak ug kandila. Walay pag-usbaw sa presyo sa tinda ni Alicia. Nay paman karon oy. Takuan pa rin mo ko sa diret pa pa. Tay mo. Wala mo dire paninda. Wala. Maura ko gihapon tong una pero i-adjust lang na mo bulak ba kay. Kuan man mahal man sa palengke. I-adjust lang po na mo kay posible. Di makakaya mo kapalit pa. 50 man ang mga baligya bulak lang. Ay tulo cheese, tulo 20, ang baso kay tag 35. Kamatikdan nga mingaw sab hasta ang mga private nga sementeryo sa Davao City sama sa San Pedro Cemetery na dolra sab sa Roman Catholic Cemetery. Subay sa pahinumdom sa All Souls ug All Saints Day, mag-deploy og kapin 13,000 ka mga personahe ang Public Safety and Security Office nga mobantay sa mga sementeryo sa Davao City gikan October 31 hangtod November 3, 2024. Sa datos sa City Information Office, 35 ang mga sementeryo sa Davao City. Napulo ang public, 14 ang private ug 11 ang barangay cemeteries. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.